Hello guys, good morning. It's 2:41 a.m. So, karon akong i-discuss sa inyo i-walk through guide na mo sa akong paggamit sa Binance sa mga settings and features niya. So basically, mo ni ang main page sa Binance. So kung nakalagin naka or naka-create na account, or kung wala pa ka naka-create og account, make sure nga nato sa akong channel. So tulong sa youtube.com, then search ninyo ang channel Brian Canoy, then kani mao ni ang ako ang channel. So i-click nimo subscribe, then i-on nimo notification bell kay mostly sa akong i-discuss is about Bitcoin and trading in cryptocurrency exchange. So sa mga wala pa kabalo na ako'y mga video diri kani, first na akong video is how to buy Bitcoin in coins.ph for Binance trading. Bisaya na tanan. Bisaya tanan topic na to diri kani. How to send Bitcoin from coins.ph to Coinbase. So kaning Coinbase na pinagagamit ani, but popular ni siya sa laing nasod. So sa ako is suggested na ko is coins.ph, which is na puta diri. So kani kung di ka kabulon sa pagpalit og Bitcoin sa coins.ph, so diri lang ka kani nga video tanawon lang nimo ni, then kani pod kung saan nimo pag send og Bitcoin gikan sa imong coins.ph padulong sa Binance, then vice versa pod kung saan mo pag withdraw diri sa imong funds sa Binance padulong sa imong coins.ph. So karon assuming nga na kay funds sa imong Binance, so kani mo ni ang main page. So kita ni mo diri ang mga galawan sa market. So as you can see, medyo baba yun si Bitcoin karon. So marag good siya or good signal siya nga mo palit ka og Bitcoin. So kay ni palo ni siya last time og $13, $30,000. So baba siya 3.56%. Kaning mga EOS baba po siya. So ana lang diri makita nimo. So kung magpalit ka og altcoins, kung ani mo ni mga altcoins nga naka pair sa Bitcoin, so kung BNB mga coins ani pod, so kay BTC man or Bitcoin, click nimo ni siya. So kung di nimo ni makita nga page, click lang nimo ning logo sa Binance, click nimo ni, din mo na ning page makita, click nimo ning BTC market, then select ang altcoins. So sa kuha lang sa akong suggestions, nindot ning link chain, Litecoin, Ethereum, XRP. So kana mo na mga nindot nga paliton. So suggested po nako kung mo buy kag altcoins, make sure nga red siya. Ayaw mo palit og altcoins nga nagka-green siya kay minsan na taas high ang price, so na possibility nga mababa na siya. So wait lang mga baba na siya, then that's the time nga mag-buy mo. So kani kita niyo yung Litecoin, so marag nindot siya mong buy karon na ni. Okay, so karon ato ta sa kani wallet. So kani wallet makita nimo diri mong balance. So click nimo ning balance, then kita nimo dito tanan mong mga coins nga ni balance. So kuha na ako'y 4 coins sa link chain link Pogoy Ethereum. So gamay lang na siya kay nag-withdraw naman ko. So total na bili na lang is 14 USD. So ana lang. Then sa withdraw makita namang deposit. Kung mag-deposit ka, ano naman kanina sa kong previous videos, saan siya nga mag-withdraw ka kani og imo ang history, withdrawal history. Kita nimo withdrawal history and orders, kanang mga order nimo sa mga trading, kani security importante gani. So sa kuha wala pa nako nag-enable ni kani. So mas safe na pod kung naka Google authentication ka, SMS kay at least naka-assurance sa imong safety sa imong account, especially kung dako-dako ka o gutang diri sa imong Binance.
Binance. So ana lang imo lang siyang i-enable, then follow instruction lang ka. Then sa settings mo makita diri ang maker taker na mga history sa imong trade na kani verified na ko. Kung dili pa ka verified, mo na siyang i-follow na lang ka i-submit nga ID sa kuha kay driver's license. So nadali ra siya mag-verify as long as tugma sa imong pangalan, sa imong ID na lang. Then dili kita nimo same lang siya. Okay, kung mag-start na kag trade, click mo ning hover, kita kag basic ug advanced. Ning basic nindot siya sa mga newbie kay medyo dali ra siya sabton. Sa mga advanced na dira, click niyo advanced ani ta ninyo. So same lang siya. Ang nagkakuan lang siya is mas complicated siya tanawon, then mas para po sa mga advanced detalyado siya. Kita niyo yung graph na yung mga indicator na. So karon natata sa basic lang sa basic. Basic mo ni mo makita. Okay, so kani explain ako na sa inyo exchange. So kani limit dere makabuot ka sa imong price na paliton. Example na kay Bitcoin. So first nimo unahon ni mga buhaton is tanawon ni mo diri nga site kani. So okay, remember nga imong account is Bitcoin, imong coins is Bitcoin. So ngita ka Bitcoin nga ay pair sa Bitcoin kani. Okay, kani tanan diri mo ni ang pair sa Bitcoin. Then sa Binance pod mo ni siya. So by the way, nindot pod nga na kay coin sa Binance para if mag-trade ka 70% off ang imong trading fee. So affordable kay siya. So ginabuhat na ko ana, gina-convert na ko ang mga may Binance, coins amount to Binance para mag-trade ka, maka-less ka sa trading fee. So buhat nimo na diri balance ato sa balance kani kita nimo ni nay mga gagmay diri mga amount kani. Imo ni siyang convert to Binance coins na lang niya. Wala siyang i-check na. So sa kuha dili na mo siya para at least mo pag convert mo siya sa Binance, pag mag-trade ka Binance nang iyahang fee which is 70% off. So ana lang. So balik ta diri kani Bitcoin ta, kaning pula it means ani high, pataas ang iyahang price. Then diri kaning red mo ni pababa iyang price. So kung mag-trade ka sample na kay Bitcoin, kay na kay Bitcoin ang imong ang pinaka-common jud nga ginagamit mo is ani ADA. So kani BNB gani na ako yung mag-market na ni Bitcoin, BNB to Bitcoin, BNB to Ethereum, BNB to USDT ana kani BNB to BTC lang. Sample na kay search na to dali link kani. So click lang nimo na siya, makita na nimo siya nga mo na nimo gina-trade kay na indicator dali ang side. So gusto ka mag-change ka, sample change ka to ADA, click mo ni click ang gawas siya dali ADA. Okay, so ana lang siya, but make sure nga kung mag-buy ka og altcoins, kaning mo ni gitawag mga altcoins ni. Okay, alternative coins na siya sa Bitcoin. So ana lang, taas ang Bitcoin, so ang mga common nga kinabuhat sa traders, mag-trade sila sa altcoins. So buhaton nimo
ngita kag coins nga baba og porsyento baba siya. Okay, ana lang siya sample kani ba BNB Ethereum dili ka pwede ani ano ang imong coins kay Bitcoin man nya kani BNB Ethereum man siya nga pero ngita ka sa imong Bitcoin. Okay, kani sample kani baba siya di ba 0.057 o 50%. So kani nindot ni siya nga indication nga mabay og Ripple or XRP. So ana lang din pag click nimo makita nimo XRP. So diri na din katanaw kani siya kani mo ni ang mga namaligya kani mo ni ang mga nagbay. Okay, green kita nimo na diri indication green buy na siya mga nag-order buy and kani mo ni mga naka open order sa sell. So, sample sa limit so, sa limit maset mo siya mo ni ang kani nasa center mo ni siya ang market price mo ni ang current price nga ina-sell. So kay di ba mag-change man yung price bato nimo kung gusto ka mag-limit tay di ba 0.0002949 man siya gusto nimo nga mapalit ani nga coin sa presyo nga 2850 lang pwede ka mag-limit. Okay, so imo na siyang i-set. Purpose ana is makabarato nga sa coins kung hit na imong gi-order diha tay na kay Bitcoin price mo na siya may siyang 100% kani wala mo ko'y amount kay wala mo ko'y Bitcoin gamay ra man akong Bitcoin mag-buy ko og XRP kay barato si XRP karon kita nimo right. So pasabot nindot mo palit og XRP kay siguro mga next days or sunod adlaw mahal ni siya ana siya din kung na ko Bitcoin kani gamay ra man akong value sa Bitcoin dili ko kapalit. Pero para sa imo sa ni 29 presyo current price niya is dili ka magtanaw mo ni ang value sa XRP sa dollar dili ka magtanaw 2950 niya imo gusto 28 lang kay is 2850 sampala na gusto nimo na i-achieve nga kuan mo siyang 100% or 50% depende sa imo then imo na siyang i-buy. So, pag buy nimo kay wala pa man niya na hit ning price ni mga 2850 kay 29 pa man 2951 man siya ron. So diri na siya magawas sa open orders. Pag ma-hit na nimong price nga gusto 2849 madto na siya diri sa history nimo kani diba buy ana lang siya ka simple. So ang principle aning Binance cryptocurrency trading buy low sell high mura pa yan sell agad siya ana lang. So ani sample nakapalit ka sa presyo nga 2846 sa XRP karon gusto nimo siya i-sell. Okay, timan niya sa price nga 2845 kung ni-hit siya sample lang ni-hit na siya niadto na siya diri sa history nga nabay na nimo ang XRP sa price na imong gusto. Karon imo na ba siyang i-sell gusto nimo siya i-sell kaning dako na yung price 2845 pero kung mong palit niya ang presyo ron 2954 na mo siyang i-sell. Okay, so imong button set lang nimo siya 2953 or pwede pa nimo siya padakan kay makakalimit maka sa gusto nimo imuo nimo siyang 0.029 90 ana gusto nimo yung ana nga price pero dapat realistic pug ka kay usahay di po na siya ma-hit matanggong na yung mga coins. So dapat gamay lang po. So basta ni realistic 29 kay ganansyado na magkadaan kita na 28 kung tayong ani mong napalit nga price 2845 pwede rin mo i-2900 diba ganansya naman ka i-click lang ng 100% basta mag-sell ka 100% baligyan mo tanan mong XRP ha kani nag-buy ka XRP sa coin nga gamit ni mga Bitcoin. So i-sell nimo kung ma-hit ni yung mga presyo nga gusto tay kung sell ka nya yan
kung gusto po ka ma-sell diretso, imo lang ning sundugon ning market price, pwede ra po ka diri market. Okay nya ana, wala man koy XRP, pero kung naka XRP nya i-sell nimo, sell automatic kina siya magawas diri sa order history. Pero kung mag-set kag limit nga gusto nimo nga padako-dako ni magamay ang price, kay apoy time nga mo increase pa gina siya, mas madako pa na siya, ano expected mo tag na nimo, tanaw jud ka sa graph na para sa niyo indication nga murag mataas siya, ay green man siya, kita namang graph, so pataas siya, so expected nga 2950 man siya, so na possibility nga mahimo siyang 2980, mahit niya ning 2980, 29, oh kanan siya naka kung mauna kay 2845 bagod mo palit diri 2980, pag sell nimo ana mahit ning presyo nga imong gusto, pag sell nimo adto pa na siya diri pag mahit na ni nga price kutay kaniya sa market price 2951 pa man then 2980 na siya diri mo ang pag sell pa siya diri, pag mahit ning 2980 diri sa market price automatic abot na siya diri, which is ganan siya ka ingana siya pag trade. Okay, so kung na mga question ana, comment lang sa timan ilang nga pag mobile ka coins sa BTC nimo ayaw palitan ning mga naka green, means ani taas ni price, kung na possibility ani nga sunod adlaw mo baba ni siya, so make sure nga paliton nimo is kaning mga baba o price, kaning mga baba o porsyento ana na siya. So next na kong video is technical analysis sa mga coins. So diri ta sa coin market cap, so diri ko naga-analysis sa akong mga coins, so ako explain na sa next video niya saan sa pag-rate ni kani na anay kating 1 day na. Then by the way na po na yung stop limit kani, dili sa kay sa mo mag-mine ng stop limit para na siya sa itong mga dinagko ng mga trade, mga ginagmay naman ta, so focus lang sa limit o market. Man kung market price yung paliton automatic nga mo buy dyan siya diretso, pero kung mag-limit ka niya gusto nimo tayo mo palit kay XRP niya barato yung gusto kay 2950 man yung market price, yung gusto nimo 2940 2940, pag click naman na dala niya yung i-buy mo, pending na siya diri sa orders, open orders ka, so waiting na lang ka nga mo hit ning price nga mo gusto ta port ning baba siya, diba? Kung hit na siya sa 40 automatic na siya diri nga mapalit na nimo na siya na naka-available funds, just makita pa nimo na diri sa imong balance ana lang. O kung dali ra siya pag trade sa cryptocurrency, so imo lang jud trada, careful lang jud ka sa analysis nimo na kung mo palit ka altcoin sa gamit imong Bitcoin, make sure nga palit ka altcoin nga baba ang price, o make sure pod nga kanang altcoins nga imong palit is good siya o good ba yang trend na, so make sure pod nga na technical analysis ana. So next discuss na to ng technical analysis. So by the way kani siya mo ni ako mga favorite coins, pwede niyo sundugon kung gusto ninyo. Then ang pagbuhatan ni ngani mo na siya kani, di ba, kita start AEBTC magawas na siya diri, di ba? So ana lang na siya ka simple yun kayo. So kung na may mga question sa akong pag cash in ay kalimot i-search lang yun yung Brian Canoy, subscribe ka na, i-on mo na yung notification bell na sample wala pa ka-subscribe, click mo na din i-on mo notification bell na nakikita na dapat tingani siya kay mostly discuss na mapit Binance. So na lang karon. So next is technical analysis na probably mag live trade ko kay na ako i-trade ay nga kani ako ang
4 coins sa Chainlink nga gipalit na ko siya sa history nato sa orders. Okay, order history ani, diba, sa price nga 0.0111176. Okay, then karon murag ni taas siya 1176. Kung tanawon ako diri link Ethereum, so ni taas siya, diba, 1188. Pwede na nako siya i-sell. So next video ako ipakita sa inyo basin mo taas pa niya, maabot pa siya 1190 ako siya i-sell. Okay, ana lang. So probably pag makasell ko, ako pong i-record ang pag-buy na ko diri, pag-sell. So ana lang. So na mga questions, comment lang mo diri sa akong YouTube channel. Kung gaay kalimut subscribe o i-on ang notification bell